The next day, okay, go. Ay. Kinaiyang tawhanon, kumuha, ngay kahalagusag, unta kami. Tapos sa mga adlaw sa pangiling na mauli sila. Apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Aron pinaagi sa pagpangama ni Maria, aron pinaagi sa pagpangama ni Maria, inahan sa Diyos. Iyan po mo kami makasasala. Karon sa oras sa among kamatayan, maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ug didto siya gilansang nila sa krus. Dool sa krus ni Jesus Maria, inahan ka sa Diyos. Iyan po mo kaming makasasala. Among kamatay, amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos taga Arimatea, usa ka tinamod nga sakop sa labawng hukmanon. Nagpaabot usab siya sa paghari sa Dios. Bisperas kadto sa adlaw igpapahuli. Sa aming kamatay, amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga sa Jesus. Ikaw Maria, inahan ka sa Diyos. Iyan po mo kaming makasasala. Karon sa oras sa may usa ka tanaman didto sa dapit diin gilansang si Jesus. Ug iyan po mo kami makasasala. Karon sa oras sa aming